Kani, kinanas busing deh. Ya, kumusta dito, boss? Matay, di taman na ko nila dito. Kulata, daghan man din sila. Unsay? Boss! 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 Oh. Ayaw, boss! Zuman. Kanang, imo atong kalubinhan dito. Katubahin yung giawayan ni Kuan. Ni Insa ganito. Uy! Ni Butchoy! Di, naog sa diri ba? Naog sa diri. Ipahurot dito gabas. Katubahin yung lalisan ditong kalubinhan. Atay, mao gito imuwagi ko rito pong bahin dito. Atoon. Iya gid ang ipaputol. Ipaputol giguro kay kitaan man ako kay dito makunano ko sa kong kabaw kay na. Mao bitawong gadali-dali gikog dagat. Agahay gid si Butchoy. Sa sundan. Adik niya, mga subagan ko ginaron siya Ay, kwarto sapa, na sapa. dito ba? Ang papel ato sa inyong dulunan dito. Dili na kay la. Kuan man na sa dulunan diha. O Wala kadomdom na labot siya. kadomdom magika ka. Dito sa inyong nandulunan. Oh. Basta kay kay adto to. katura baging gi kuan dito, katura baging dagan kuan kitong salig-saligan mo kuprasan di ba? Dakag bunga gito kay boss. Nya unsa may imo ka kuan na? Atuon din ako. Adto to. Yugi ko. O sige. Makulata gid ko ni siya rugman. Kay Atuon gid sa pangalan sa sandukong kung nasa kung kumo ka ng kung tikal-tikal di aron. Lagyan na. Kung lang gina siya. Ya, unsa may kuan na mo boss na taho ha? Kulat ako. Sabi boss. Working layo ah. Kulat. Ha? Grabe pang inita. Init kay boss niya. Ika po na ta ano niya. Nagandong patanga kulataho na to sila. Hoy sa grupo dali kay. Hoy, grabe le. Grabe ka po ni kayo. Kuya. Nya. Pag kurat pag ito di kuan na to nga kulataho na to sila. Kita na makulatan. Mabalaan na lang. Mabalaan na lang. Boys ta eh. Grabe. Tignan ko kuya. Gahay gina si Butchoy. Butchoy. Grabe. Purti po na tikaluna din to hana. Nanaga na po din na siya dili iyaha din. Inyuha din ang bahin niya. Malagi. Sus ko. Labuta. Karon na si Butchoy. Kay patilawon kita na. Kasi lapit na rin. Agdan ko na. Ini dali na kay dango ba? Ay, Galuga man din ni Dani boss. bakilid lagi. Na dato man ko ngagi din speakers Ang ko. dito kay nga speaker. Oh, lantawa. Lantawa dia. Diha kon lugway kay na no. Lantawa. Oh. boss. Imo nga ng kabaw na itoy oh. Sus. Ingagaw kita boss Dili kay ka nag-andar pa ang sinso. Matuwa pa na mabuyag og kuan. Agdan pa to na ato nga gawon. Sus. Boss. Ikaw nagay bahala na boss kay ako mutabang ko nimo kulatan na nila. Nya boss kay nang init-init naman eh. Oh. Kanang adto sa ko sa kong kaba. Imahalan ko ano dito nga unsay sitwasyon dito kay murag nahilom na sila. Oh. May na gyud ma-clear nimo dito. Unsa na? Unya, muatos-tos ka ba? Oh, sige, paluna nga daan kay oh, dito, puso, saon din eh. Bago na lagi ko. Oh, sige. Okay, ari ko sa... Nya! Bossing! Lubog. Lubog. Ay, ayun ko eh. Puday ko ganahi puday mo. Lubog eh. Landong mo po doon. Sus.
Busing, kumusta na siguro to, eh? Yadto to niyang about atong gipamutol to yang kuan dito. Kalubinhan. Susportive yan ang luya ni Busing ay kay mag-away-away na silang ilang ka lubinhan niya. Kuan, di sila gin makisinabot na yang kumpare nga si Botsoy. Susporte gyud. Ya, bulat-tulaton lang tatuon sa resulta to ni Busing. O, madapat to nilang istoryahan ay o buat unsa guri gamaan tong Busing ron. To ang to paaboton. A few moments later. Kani, kinanas Busing deh. Ya, kumusta dito, boss? Patay, di tabangan ko nila dito. Kulata, daghan man din sila. Unsay? Yung sinilas, nalagpot. Ngobra ni mo. Hinatay. Katawa mo ka. Una-una ka katawa. Hinatay ko. Okay. Ato na i-enjoy. Yes, Sab! Hi guys, no, wala na mo nahuman na mong video kay kusoga de sa ulan. Mo nang gikat na mo. Inaot nga na lipay mo sa mong video. Ikaw diha na kay shoutout. Kusgalan. Dalisay. Kinsa? Cardo Dalisay.